Ang daang kasabutan, Genesis 30. Sa dihang wala gayud manganak si Raquel, nasina siya kang Leah o giingnan niya si Jacob. Hatagi akong anak kay kun dili mamatay gayud ako. Nasuko si Jacob kang Raquel ug miingon siya, Diyos bagod ako, siya maoy nagbuot nga dili ka manganak. Miingon si Raquel, ania ang akong ulipon nga si Bilha. Pakigdulog kaniya aron manganak siya alang kanako ug niining paagiha, mahimo akong inahan. Busa gitugyan niya si Bilha ngadto sa iyang bana ug nakigdulog si Jacob kaniya. Unya nagmabdo si Bilha ug nanganak og batang lalaki. Miingon si Raquel, naluoy kanako ang Diyos. Gidungog niya ang akong pag-ampo o gihatagan ako niyag anak. Busa ginganlan niyag Dan ang bata. Nagmabdos pag-usab si Bilha og lalaki gihapon ang iyang anak. Miingon si Raquel, nakigbisog ako pag-ayo sa akong igsuon ug nakadaog ako. Busa ginganlan niyag Neftali ang bata. Sa dihang mihunong na si Leah sa pagpanganak, iyang gihatag kang Jacob ang iyang ulipon nga si Zilpha, silbing asawa ni Jacob. Unya nanganak si Zilpha og batang lalaki ug miingon si Leah, palaran ako. Busa ginganlan niya Gad ang bata. Si Zilpha nangunak pag-usab og batang lalaki. O miingon si Leah, pagkabulahan ko gayud karon ang mga kababayen-an motawag na kanakog bulahan. Busa ginganlan niyag Aser ang bata. Unya sa tig-ani na sa trigo, miadto si Ruben sa kaumahan ug nakakaplag siyag mga mandragora. O gidala niya kini ngadto sa iyang inahan nga si Leah. Si Raquel miingon kang Leah, hatagi intaon akong pipila ka buok mandragora sa imong anak. Si Leah mitubag kaniya, dili pa ba igo ang pag-ilog mo sa akong bana? Karon imo pagayong kuhaon ang mga mandragora sa akong anak? Si Raquel miingon, kung hatagan mo ako mandragora, mahimong padulgon ko kanimo si Jacob karong gabi. Paghiuli ni Jacob gikan sa kaumahan niya ng pagkagabi, gitagbo siya ni Leah og giingnan. Kinahanglan nga ari ka dulog kanako ni ining kabiuna kay gibayran ko ikaw sa mandragora. Busa nakigdulog si Jacob kang Leah ni adtong gabiuna. O gidungog sa Dios ang pag-ampo ni Leah, nagmabdos siya og nanganak sa ikalimang anak nila. Miingon si Leah, gigantihan ako sa Dios kay gihatag ko man sa akong bana ang akong ulipon. Busa ginganlan niyag Esakar ang iyang anak. Unya nagmabdo si Leah pag-usab ug nanganak kini ang ikaunom nilang anak nga lalaki. Miingon si Leah, gihatagan akong anindot nga gaso sa Dios, karon mahalon na gayud ako sa akong bana, kay unom naman ang among anak nga pulos lalaki. Busa nginganlan niya Zabulon ang bata. Unya nanganak siya babae nga iyang ginganlag Dina. Unya nahinumdom ang Dios kang Raquel. Gitubag niya ang pag-ampo kang Raquel aron siya manganak. Og nagmabdo siya og nanganak og batang lalaki. Miingon siya, gikuha sa Dios ang nakapaulaw kanako. Hatagan paunta ako sa Ginoo og laing anak nga lalaki. Busa ginganlan niya Jose ang bata. Human mataw si Jose, miingon siya Jacob kang Laban, mupauli na ako sa amo. Ihatag kanako ang akong mga asawa nga akong gialagaran kanimo ug ang akong mga anak ug mapauli na ako. Nasayog ka kung giunsa ko ikaw pag-alagad. Miingon si Laban kaniya, tuguti ako sa pagsulti niini.
Nasayran ko pinagi sa akong mga pagpanagna nga gipanalanginan ako sa Ginoo tungod kanimo. Busa pangayo sa gusto mong suhol kay ihatag ko kini kanimo. Si Jacob mitubag kaniya. Nasayod ka nga naghago ako pag-ayo alang kanimo ug nga misanay pag-ayo ang imong kahayupan ubos sa akong pag-atiman. Kaniadto sa wala pa ako dinhi, jutay ra sila apan karon daghan na kaayo sila. Gipanalanginan ka sa Ginoo tungod kanako. Karon angay nang atimanon ko na usab ang akong kaugalingon. Unsa may ibayad ko kanimo, nangutana si Laban. Si Jacob mitubag, dili ko gustong suhulan mo ako. Mupadayon ako pag-atiman sa imong kahayupan kung muuyon ka sa akong kondisyon. Karong adlaw, lainon ko ang tanang nating karnero nga itom ug ang tanang nating kanding nga kabang ug puntik-puntikon. Kini sila mao ang suhol ko. Masayran mo raon niya kung gilimbungan ko ikaw. Kung hikaplagan mo nga may kanding ako nga dili kabang o karniro nga dili itom, isipa ka na nga gikawat ko. Mitubag si Laban, maayo, uyon ako sa giingon mo. Apan ni Ana gayong adlaw, gipanguha ni Laban ang mga laki ug baying kanding nga kabang ug puntik-puntikon, ingon man ang mga karnirong itom. Ug iya kining gipabantayan sa iyang mga anak nga lalaki. Unya mipahilayo siya kang Jacob. Mipanaw siya dala ang maong mga kahayupan sa gilayon nga balig 3 ka adlaw nga panaw. Si Jacob maoy nag-atiman sa ubang kahayupan ni Laban. Unya mikuha si Jacob og buhing mga sanga sa alamo, sa almendras o sa platano o gilaphak niya pagkuha ang panit niini aron makita nga may mga laphak nga puti kini. Gibutang niya kining mga sangaha at tubangan sa imnanan sa mga hayop kay magtakmagay man didto ang mga hayop inig-inom nila. Busa ang mga kanding nga hitakmagan at tubangan sa maong mga sanga, nanganak og kabang og puntik-puntik. Gilain ni Jacob ang mga karniro og gipaatubang niya sila sa mga kabang ug ang lubos itom nga mga hayop ni Laban. Niining paagiha, misanay ang mga hayop ni Jacob ug wala kini niya itipon sa mga hayop ni Laban. Kung maghabal na ang tambok nga mga hayop, ibutang ni Jacob ang mga sanga sa ilang atubangan dool sa inanan aron sila magmabdos dool sa mga sanga. Apan wala niya ibutang ang mga sanga sa atubangan sa niwa nga mga hayop. Busa ang mga niwang iya ni Laban, samtang ang mga tambok iya ni Jacob. Ug nadato siya pag-ayo, ug daghan kaayo siya mga kahayupan nga ulipon, mga kamilyo ug mga asno.